Hello, what's up mga idol? Welcome back again to my YouTube channel. So, muna niya akong bagong video sa year 2023. So, muna akong first nga video mga idol kay last na to nga video is katong sa net market. So, unfortunately, wala na may net market mga idol. Kutubra man to pag sinulog pag January 15. So, karon muna akong bagong video karon sa 2023. So, panikamutan ako mga idol nga at least mga subscribe upload ta og katulo basta kung pila tong ma-upload kay para at least ba kay taas pa ko bawiunon sa akong watch hours mga idol kay ubos siya tungod lang itong nakuha ko na violation ko sa 5 months inactive. So karon mga idol nako diri karon sa Zim Shop mga idol. So nit kay mga idol kay nasa mga bagong abot pero mga pang basketball shoes lang siya for sa katong mga para ni sa katong mga nangita og mga basketball shoes kay nato sila sa box unya ipakita nako sa box pero wala pa lang nila na wala pa lang nila na unbox ang uban. Ipakita na ko ang mga nasa gawas. Ipakita sa nako niya ang kuan ni kay buhatan tani part 2 kay pre unboxan ni mo balik ko try para i-vlog na sa dato. So, hindi ta padugay-dugay mga idol. So, biro na talargo. Sa katong mga mangutana sa kuan ni mga idol, address ug ang iyahang page. So ako na lang ipin mga idol sa kuan sa comment section kay daghan gud gyapon mangutana asa ang address asa ang kuan bisag nabutangan ako sa description. Description. So ako na lang ipin para at least di ka imbis nga mo comment mo kay mangutana mo asa ang address at least nakapin na mabasa na ninyo i-click ninyo ang Google Maps. So narni sa Kugon Pardo sa Gabuya Street. Kini siya Gabuya Street. So katong mga nakatultol na asa ang Kugon, so narni siya diri dapit sa Gabuya Street. So makita rin nyo kay dakong kay open kini diri. So muna lang space diri mga idol kini diri. Then napa sila wala pa na abli nga box. So muna tong buhatan og part 2 mga idol kay nangabot mo ni siya kini mga sapatos wala pa ni sila na kuan nila no kayo kay daga wala na may kabutangan kay kini daghan kayo kini na diha abot diri. So mostly mga idol is mga pambasket ni siya kani diha. Oh, daghan kayo mga nito. Jordan no. Na Jordan tanawon ron. So, unahon sa tog tanaw diri ang sa box kung unsay naa. Mas kuan na gud kanang mag trail lang ba trail. So mo niyang nasa box mga idol. Kana na open na to. Na. So mo ni ang nasa box. Kani. So naay Kiddy Jordan nga not for resale. Kani Nike, Adidas, pambasket sa Muslim idol. Jordan 11. Oh, nanapasay kani Kyrie, murag Kyrie murag gyapon ni. I don't know. So wala pa ta kabalo sa presyuhan ani mga idol. So wala pa man unbox. So muna tong buhatag part 2. Muna ko ipakita ninyo pohon. Ini ka unbox ani nila. Then diri na punta sa usa ka box. Tricky ni. Daghan sila mga nindot mga idol sa katong mga nangitag pambasket diha. Atak na kini siya mga idol is mga big size. So size up to 13 katong mga size 13 dia muna yung mga big size kani. Oh, Kiddy. Jordan Flight muna akong nakakuha ron nakakatch akong attention no kani Jordan Flight. Ayos kay mga idol. Ayos kayo no. Slightly heel drag. So wala pa kay bunog no. So naapoy kuan. Ada pa. Kini Jordan. Then na pa. Kani Jordan. So wala pa nila ako mga big size ni mga idol kani siya. So i-close na to balik eh. Atong ni batag part mo na to kanan po kung pila presyo nila. Then kini wala pa sa sila naabli kini. Kani so napoy apparels. Naman siya. Oh. Na mga Nike siya mga idol, daghan kay mga idol. Kung gana to nitag Kobe o dara o Kobe. Kiddy man ni asa tong Kobe no. Ana dire daraday. Kobe. So naay Kobe mga idol. Kana siya. So nakaninot mga idol is below 2,000 ang ilang price diri sa mga sapatos na 1,750. Naay mga tag 1, tag 1,6, tag 1,5, tag 1,7 para mostly wala kabot og 2,000 pataas. So yung mga presyuhan ri is kuanra ubos ra sa 2,000. So affordable ra kayo syempre. Nilo to siya quality dili pa kasi yung mga used. Syempre second hand
magbuntag si kanha na nagi siya mga sign of usage pero wala siya issue nga dili kayo madagko kay nga issue, di ba? Tol, tara. So diri is Jordan, so makita-an din nimo nga nay Jordan. Oh. Jordan. So ang price ni mga idol is 990. Oh, 990. Size 9.5. Size 9.5. Dayon ang gawas na karon mga idol kanang daghan na kag nakabantay ni nga okay ang mga Nike React kani siya. So daghan nakabantay na kog nanay mga Nike React nang gawas. So kini siya is 450. So 450. Oh, di ba? 450. So wala siya size tag mga idol. So akong banabana ni size 11. Kani siya size 11. Dahil kini up tempo. Up tempo 1,250. 1,250 ni siya mga idol. So tanaw na to ang iyang size. Size 7. 7 men's. Size 7. Then another kini wala kay baw sa unsay basa murag Air Max gyapon na siya. 990. 990 ni siya mga idol, all black. Dayon napod kini murag kini siya. Black red nga ako 990 Jordan 11. Black red. Then another Jordan kani murag ato mga pares to ato. Dayon kini another Jordan mga idol. Oh. Size 7. Size 7 mga idol. So price ani is wala natangtang yung price tanaw na to. So tanaw na to yung pares diri mga idol, kailang pares mga idol naman uban diri. So 1,550 ni siya. 1,550 Jordan. Dayon another pang daghan siya pang basket mga idol kini. Kuha ko na sayo murag kang Kyrie ni siya, Kyrie mga idol. Kini. So pangitaon ta ni si Kyrie diri. Kay naman diri lang mga pares. So 1,750. So slightly heel drag, toe drag og size 8.5. Size 8.5. Then nasa Nike SB. Kani Nike SB size 9.5. Then diri mga idol is another Kyrie gyapon siya. Kyrie. So slightly heel drag ra kay mga idol no. So tanaw tong price ani. So wala pa siya price. So ang size ani mga idol is 7.5. Size 7.5. Jordan 4. Oh. Jordan 4. Size 9. Size 9. Yan kini ayos kay mga idol 7.5. Ay 1.6. So 1,600 din siya mga idol. 1,600 plus shipping fee. So layo ka, di add yung shipping fee. So din diri mga idol is kani kuha ko nga ako murag Lebron. So size 9.5 1,850. Dayon naay Jordan sad size 10 1,950. Size 10. Dayon 1,750 size 9.5 ni. Dayon kani Kiddy 1,550 size 8. So slightly heel drag. Wala siya toe drag. So sa katong interested mga idol ay follow lang ilang page kay usay kadadlaw na mag live selling si boss no tagiani. So kadadlaw na sila mag live selling. Kani siya mo ni siya na mga number kana sizes kompleto na siya. Og katong mga lagyo napod sila shipping fee din madaron na gangyo si boss ug kamo lay sabot mga hangyo oram na siya. Di mo nila mga stocks dayon
Ilang mga bago kini wala pa buhatan tani part 2 kani siya. Kani i-update mo po, ma-update na ni siya daghang nindot kani o kini ato ni kuan i-unbox. So karon ipakita na ko nyo tagsa-tagsa ang mga sapatos ug ang condition. So pilihan na nato kay napakita naman ako ang uban. Then na naman siya i-price pod. So kamo na lay bahala inig ka kuan ninyo ug inquire ba mo or katong ganahan mo ari. Bisita lang mo diri kay open ra man sila. Unsa mo ra sa ability? Alas 10 no hangtod sa kuan alas 7. So 10 to 7 sila mga idol, 10 AM to 7 PM ilang open silang kuan diri sa shop nila. So maka-visit ra mo. May kini mo ni ako ipakita ron kini na mga number. Kaya at least na siya size daan ug na price. So let's go. So mo to lang mga sapatos diri mga idol nga akong napakita, and sa katong balikon ako sa katong mga sigpangutana ipin ra nako sa comment section ang ilahang kuan, ang address o ang ilahang Facebook page para ma-follow ninyo guys kay idol kay kuan man ni siya kadadlaw man sila mag-live kadi siya mo ni mga number okay para mag-mine number 3, mine number 8 ana naman siya. Dayon add lang tag shipping fee sa mga lagyo. And kamon lay balag sabot ni boss kay magpangi oram na siya. Kuan say mga madil ninyo nga kasabutan. Then buhatan tayo part 2 mga idol. So part 2 ni siya, timan ninyo part 2 ni siya. Kay napay wala pa nga abli diri nga mga box kani napag ipang sako. Then kani siya is mo ni siya uban an adiri, uban na ni mga pares ram ni siya. So mostly basketball shoes, mga hilig basketball shoes. So part 2, just wait for part 2. Thank you so much for watching this video mga idol. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update mo sa ako mga Okay Shoes vlog pa mga idol. So thank you so much, God bless. Mwah!